Police report. Police report. Sa police report, Ang police report hatod kaninyo ni board member Nemesio Imi Lahi-Lahi, board member 2nd District Misamis Occidental, chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan. Police report. Police report. sa police report, Usamis PNP sunod-sunod ang operasyon batok aktibidad sa illegal nga droga. Anong detalye ni Johnny Tommy? Upat o 5 ka operasyon sa drug bypass ang nahimo sa kapulisan sa Dakbayan sa Usamis sa milabayng 2 ka semana nining bulan sa Agosto. Una, ang usa ka 32 nga ulitaw nga positibong nakumpiskaran sa gituang Shabu didto sa sitio Basirang Barangay de Maluna. Agosto 18 sa gabi, usa ka 45 anyos nga laki ang positibo usab sa ginadiling droga sa gihimong drug bypass operation sa Purok 2, Barangay Bagakay. Agosto sa 19 sa gabi, usa ka 30 anyos usab nga ulitaw ang napalitan sa nagtakubang parokyano nga miyembro sa Usamis PNP. Usa kini ka masahista sa usa sa mga department store ning Dakbayan og residente sa Barangay Carmen, Usamis City. Og ang usa ka first year marine engineering student nga nagtungha sa usa sa mga maritime school ning syudad. Positibong napalitan og na-recover sa iyang posisyon ang 4 gramos nga gituang shabu din adunay street value nga 27,000 pesos. Ang maong operasyon hiniusang gipatuman sa Provincial Drug Enforcement Unit o Usamis PNP og mga operatiba sa Sikan Provincial Mobile Force Company. Kanunay ang gipasabot ni Usamis City PNP Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Harvey Serrano Abellanosa nga ang sunod-sunod nga mga operasyon sa kapulisan ning syudad wala kini magpasabot nga mibalik og siaw ang illegal nga droga sa syudad. Apan gama kini sa mas gipahugtan pa nga pag-alerto sa kapulisan og sa koordinasyon sa publiko alang sa daling pagtumbok sa mga individual nga nabaligya sa maong illegal. Way laing gibasol ang kapulisan sa mga kontrabando nga nakumpiskar dinhi sa Usamis, nagikan gayud kini sa Lanao del Norte. Alang sa police report, Johnny Tommy reporting. Ang police report hatod kaninyo ni board member Nemesio Imi Lahi-Lahi, board member 2nd District Misamis Occidental, chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan. 1 TV Patrol.